Yes, hello, good morning. Kung nakamata ka sa sayong kabuntagon, magpasalamat ka sa Ginoo. Og palandunga ang imong kinabuhi. Labi na kung nagabasa ka sa Biblia. No? Ang nakasamot nini bulahan kayo kadtong himasa. Kung nasabtan nimo imong kinabuhi nga iya ka na sa Dios. Hallelujah. Dapat gyud ta magpasalamat igsuon higala. Unsa ka importante ang dakong pagpasalamat atong hinumdaman nga ang Dios naa nagpuyo sa imong kasing-kasing sumala siyang gisaad og siyang mga plano nga ikaw ug ako gitabunan sa kangit-ngit aning kalibutana niabot kanato ug kanako ang kahayag sa maayong balita pinaagi sa balang kasulatan ug ingon man sa Espiritu Santo labi na kadtong bautismado sa pangalan ni Ginoong Kristo o nagapanghinulsol. Hallelujah. Dapat lang yung magpasalamat sa Ginoo. Nagsulti ang katawhan sa Ginoo sumala Acts chapter 2:38 nga gikinahanglan ang matag usa maghinulsol og magpabautismo sa pangalan ni Ginoong Kristo tungod og alang sa kapasayloan sa atong kasalanan. Hallelujah. Og makadawat kita sa gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo kana dako kayo natong pasalamatan kung kini atong gituuhan ug atong gibuhat. Salamat kaayo mga igsoon. Hallelujah. Nga kung kini naas imong kinabuhi dili man kakwartahan pero ang Dios naa nagpuyo sa imong kasing-kasing, naa ang pulong sa Ginoo sa imong utok, pinakabulahan kang taos kalibutan igsuon higala kung namalandong ka niini nga bisan pa og ang imong panginabuhian igo radya kang mabuhi pamahaw panito panihapon. Pero igsuon higala para kanako igsuon di nako ibaylo ang kwarta sa akong kinabuhi nga akong nasayran nga ang Dios naa nagpuyo sa akong kasing-kasing ug ang iyang gahom na sa akong kasing-kasing nagpuyo og nagkinabuhi kung matarong balaan sumala sa atong mabasa sa Biblia. Gipamatud-an kini sa Biblia igsuon higala. Nga dapat lang yun ipaabot na to sa tasatagsa ka mga tao. Hallelujah. Nga gikinahanglan gid nga mualagad ta sa Ginoo. Kay kay ang Dios nagahatag gayud og bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu. Kay kung dili nimo madawat ang bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu, di gyud ka mabag-o, di ka mamatarong, magpabilin ka sa kinabuhi nga iyan lamang sa kingit-ngit nga gilimbungan sa demonyo nga mao ang kaaway sa Dios nga yawa. Praise the Lord. Hallelujah. Arang bulahana, pagkabulahan gayo sa tao igsuon higala kung masabtan nato ang atong kinabuhi kung nagtuon tas bala ang kasulatan. Nag-ingon ang Dios sa libro sa Ezekiel 3:36 verse 27. Ang akong espiritu ibutang ko sa inyong sulod. Igsuon higala kung gibutang na gani sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Kung kini imo nang nakaplagan pagkambulahanan nimo, naghari na ang Dios sa imong kinabuhi. Daghan kitag bersikulo kamatuuran nga atong nabasa sa balang kasulatan kung imong gihigugma ang balang kasulatan. Hallelujah. Mao kani hinungdan nga gisulti sa Ginoo sa Mateo 6:33 nga unaha pagpangita ang gingharian sa Dios og pagkinabuhi matarong uyon sa kabuton sa Ginoo kay kining tanang butang igadugang ra or ihatag ra. Pagkabulahan gayud nimo igsuon kung midawat kas pangalan ni Ginoong Kristo kay wala na kay sala. Tungod kay wala na kay sala mao nang gibalaan ka sumala sa unang Pedro. Hallelujah. Di 1:16. Kay kamo na balaan man, hallelujah, ingon nga ako balaan.
pagkang bulahana gayud nimo igsuon, hallelujah, pagkang nindutas kinabuhi nga naisama ka na sa Dios, balaan naisama na ka sa Dios nga matarong. Unya nag-ingon ang Galacia 3:27 nga ang tanan nga bautismado sa pangalan ni Kristo ingon nga biste ato nang gikasulob ang iyahang pagkabalaan ug ang iyang pagkadios. Dili ka maganahan igsuon higala imo baragapon ning scroll di ba nimo ni paminahon? Hallelujah. Humana kini nga video kung imo ning makita o basa hapon ang Biblia, pangitag Biblia kung wa kay Biblia, og naa kay kwarta ngadto kas kaysano pagpalit og Biblia kanang King James Version igsuon higala kay mao kini ang mapa sa imong kinabuhi nga makatultol ka sa gingharian sa Ginoo. Kay nagsugo gyud ang Ginoo nga pangitaa gyud una ang gingharian sa Ginoo or paharia ang Dios sa imong kinabuhi. Kay mao kini ang sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni ang kabubuton sa Dios sumala, hallelujah, sa Mateo 7:21, praise God, nga sayang kayo imong pagsimba, sayang kayo imong pagampo, igsoon higala, sayang kayo ang imong pagkamasimbahon, hallelujah, o Dios nun, nga dili ka makasulod sa gingharian sa Ginoo. Kay kadto ra gyud makasulod sa gingharian sa Dios nga nakasabot og nituman sa kabubuton sa amahan nga tuas sa langit. Igsuon higala ginadasig ko ikaw pinaagi ni sa public social media, hallelujah, FB page. Ayaw langan, ayaw paglangan. Dinhi sa barangay Dayawan Porok 18 naghulat ragyog ko dinhi, welcome ka dinhi sa simbahan sa pangalan ni Ginoong Kristo sa Organization Social of Faith Mindanao Philippines Intercorporated. Dokumentado kini nga pagtulunan sa pangalan ni Ginoong Kristo, ayaw gyud paglangan igsuon para di ka magmahay sa imong kamatayon, kay mamatay man gyud ang tao. Pero ang kalag og espiritu wala kanay kamatayon. Magpabilin ka ng iyang mga plano og huna-huna, hallelujah, og pangandoy. Mangandoy, magpabilin gyud kang mangandoy ka nga dili ka maimpirno. Igsoon higala dili paulahi ang tanan. May ginahawa pa ka, ako ug ikaw na apag kay paglaom. Hallelujah. Pugsa ang imong kaugalingon nga makapangalagad ka sa Dios. Kay kundi ka makapangalagad sa tinuod nga pagpangalagad sa katapusang mga adlaw ug sa imong kinabuhi. Ang Lucas 16:19 nagatudlo gayod nga human ka mamatay gikan sa abog sa yuta, muuli ka sa abog sa yuta, hallelujah, ug ang imong espiritu nga gikan sa Dios muuli sa Ginoo, ug ang imong kalag nga wala magbuhat niini magantos dito sa linawng kalayo nga mao ang imperno nga wala nay katapusang pagantos. 24 oras ka magagulo dito, kauban mo ang taong dato nga wala nagtagad sa pulong sa Ginoo, nga nagsigig hangyo sa kang amahang Abraham, hallelujah, nga aduna pa ko'y 5 ka igsuon dito sa kalibutan buhi, ipaadto sila saro aron sila pagawalihan. Igsuon higala wala na gyud kay paglaom human ka mamatay. Karong buhi pa, panahon pa nimo nga magkahinulsol ka, magbago ka. Dawata ang silyo sa pangalan ni Ginoong Kristo. Kay kung walay silyo ang imong kinabuhi sa pangalan ni Ginoong Kristo, piki nga kinabuhi, dili ka na iya sa Dios. Salamat kas Ginoo, igsuon higala pinaagi dinhi matambagan ka, matultulan ka sa imong kinabuhi. Ania ang alagad sa Dios, Evangelist Pastor Eduardo Lasurada Subsuban, nagahulat kanimo, welcome ka dinhi sa Purok 18 Dayawan Dayawan, sakop sa lungsod sa Villanueva. God bless po Luzon, Visayas, Mindanao, asa man kandapita.
dili ka maimpirno kung magpadayon ka sa pagbasa sa Biblia o magpasilyo ka sa pangalan ni Hesus Kristo. Gitagaan kitag authority sa iyang ngalan nga kita magabuhat niini. God bless po, Luzon, Visayas, Mindanao.